Mauni ang atong tinula nga lipti. Kumusta mga bay? Adlaw na usab nga Domingo. Hinaot nga nakasimba na ang tanan. Ang lutuon nato karong adlaw, simple lang kaayo, tinula nga isda. Nakitay isda nga lipti nga gikan pa kanig ubay, milangoy padung diri sa Baclayon. After nato gihinluan ang isda, ato na kining tadtaron gamit ang atong magic sundang nga wa pa gani mutakdo ang sundang sa isda, nahiwa na kini. Ang lami nga parte sa isda nga nindot tulahon kaning ulo. Basic lang kayo ang mga lamas ini, asin, bombay, kamatis, luya, sibuyas dahonan, tangad ug silis pada. Pabukal din tag tubig para sa atong tinula. Inigbukal sa tubig, iuna na tuglunod ang luya ug ang tangad. Atong pabukalan og mga 5 minutes. Isunod dayon na tuglunod ang mga nahimilin nga lamas, unya ang isda. After 15 minutes, atong timplahan og patis. Then ilunod nato ang silis pada. Pabukalan nato og mga 2 minutes. Luto na ang atong tinulang lipti. Tana, mangaon na ta. Habhab na! Daghan kayong salamat sa atong mga supporters ug mga followers nga kanunay gyud nga nagsunod sa mga episodes nato. Ako nang hinaot nga naa ka mo'y nakatunan sa atong video karon. Hangtod sa sunod higayon. Matsalam sa kaninyong tanan o God bless.